Usa tingali sa mga goals kadaghanan ning pagsud sa 2019 mga kapuso, mao ang healthy lifestyle. Ug usa sa paagi aron matuman kini mao ang pag-hike o paglakaw-lakaw aron paghanggap sa presko nga hangin. Atong suruyon kining usa ka peak nga Malabatanes daw ang dating. Busa man laag ta pinaagi ni ining report. Dinhi sa barangay Agsuaw, lungsod sa Catmon, nahimutang kining usa ka bukid nga siguradong #Katkat goals gayod. Usa sa patok sa turismo mao ang Mount Kapayas o mas nailhang tore. Sa tiilan pa lang, dayag na kaayo ang maanindot nga view ni ini nga maala Batanes. Una maabot ang peak, kinahanglang mulakaw og kapin sa 30 minutos. Makaagi ka og lapukon, mga sagbot ug batuon nga agianan nga maoy nakadugang sa thrill experience sa imong lakaw. Ang Mount Kapayas nahimutang mga 783 meters above sea level. Minus pa ang mga tawo nga misuroy sa maong dapit. Tungod kay gamay pa ang mga nakahibaw sa maong dapit. Pipila ka minuto, kinahanglan kang musaka sa kapin sa 15 feet nga puros bato. Literal nga rock climbing gayud kini mga kapuso. Mao nga angay kini sa mga adunay experience sa pagkatkat sa bukid. Gihulagway kini nga tore tungod sa rock formation ni ini. Pag-abot sa kinatumyan, worth all the climb gayud kay imong makita ang breathtaking panoramic view mga kapuso. Imo usab matagamtam ang bugnaw nga hangin ug makita ang gasa sa kahitasan. Okay ra siya. Yang mga forma sa bato murag okay ra. Yang yabyo, murag nindot sa diya tanawon sa ano, mga ta sa layo, makita gini mo siya. Mamahimo kang magpicture dinhi ug i-seize ang moment. Kung musa ka dinhi, kinahanglang komportable ang imong gisulob ug pagbaon og daghang tubig. Mag-amping usab ug sundo nato ang motto sa mga mountaineering nga leave no trace. Uban ni Demi Hernani, Cecil Quibod-Castro, Balitang Bisdak.